Sira na ko tong tangkong sa kong lula. Maharbis ba may karon bay? Oh no! Wa mang ko'y kwarta ron bay, wala ko'y sudan ba? Ay manguha day ko tangkong. Takkan day ko tangkong dito dapita. Tama sakto kay way tao. Klaro. Makasudan yung kong tangkong ani ug makabaligya pa yung ko. Sakto. Karon tiwaitan iya. Magkakwarta lagi ko ani. Ano sa tangkong ay. Putang ina! Putang ina! Putang ina mo! Sakto. Nanay tangkong. Karon makakwarta ko may tao. Karon Ay nabuang. Naay naguna-unag harvest tangkong sa kong lula bay. Hoy! wala ka. Nganong nanguha ka dag tangkong sumpon tiga sa kong lula. Oh no! Alam sakpan ko. Alam nidakan. Alam sumbong siya ang muna bay. Agoy. Agoy musumbong. Patay. Kamalasay. Ay nangawat dito kuan tangkong ambak pa jud sa kanila. Sige lang kaya ako ra tuon dito kaya ako mahumaning na ko limpyo ako ra kasaban dito sa ako. Sige lang. Awara, wa pa gani ko nahuman diri harvest sa tangkong. Naanay nangawa. Bantay lang na karon. Tuon ko na.